One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. Mayor Jojo Roa mitunol og libreng jeepmatic sa duha ka barangay sa lungsod sa Clarin. Personal nga gihatod ni Action Man Clarin Municipal Mayor Emeterio Jojo Roa Jr. ang duha ka unit sa jeepmatic hand pump o puso sa barangay Mialin og Poblasyon 3 sakop sa lungsod sa Clarin. Giaksyonan gilayon sa Action Man ang maong problema human madawat sa iyang buhatan ang gikinahanglan sa mga residente sa maong purok. Abunda og supply sa tubig mainom ang lungsod pinaagi sa Nawasa og Mode apan adunay mga kapurukan sa lungsod nga way linya niini og nagsalig lang sa tinubdan sa puso hinungdan nga hugot kining gimonitor sa Action Man. Alang kang Mayor Jojo Roa, simple ra kining pahinanglanon sa mga residente. Apan alang sa mga residente, dako kaayo kining tabang gikan sa Asenso Clarin, gumikan kay ang tubig kinabuhi. Nalagi nanawagan sa to ang usa ka residente diri sa Mialin sa Puro 4 nga atod yung gitagad pagtagad kay lagi ubay-ubay ang kuan ay naguba na gid ang puso. So pinaagi sa atong barangay chairman Honorable Ray Ibarli o sa iyang konseyo nga naadri karon ato gikining tagaag pagtagad haron matagaan nato og maayong serbisyo ang katawhan sa lungsod sa Clarin. Dako pasalamat sa nadawat na ko ni nga puso karon. Daghang salamat ka ayos tanan. Kami mapasalamaton sa kami kay kani nga puso dili lang usa ka pamilya ang gamit ani kundi usab ang mga kasilinganan diri nga kabalo man ta nga kaning tubig kinabuhi gid ni. So kami dako kay mong pasalamat nga imong yung gitagaag pagtagad ning usa sa mga problema diri sa among residente. One TV Patrol.